dyan daghan mo itong labanan. At nilaban ako sa nina kay ikaw ito nakaugma. Hapit ako manong nagpa ay. Kana ko lagpuno no ah. Wag na itaw nagkupopo na. Namakla siguro nako ne. Taw lagi. Ano? Tawi na namakla siguro. Taw mo. Kedaan na kong bay. So nasa wapa ko mo abroad. Gwapo mo to kong bay. Paitan ng way atiman nga bay oy. Okay lang. Importante nga nakoy kapuyan. Paita pun ikan tag abroad. Gamay ra ko kwarta na da. Tani ko ana yun ang punta ko sa gawas. Oy, kwanta o timur ta nani uli. Gamay ra kwarta na da kay sa timur mo ta. Sige lang yapon. Importante nga magkita may kwan, Linda. Lugaw lingaw na ko Linda. Okay, sakto na kung kuan. Itsura. Labi na hinapay. Naibo na sa Linda ni. Ini kung pulo pod. Okay na yun eh. Kitas bukton man eh. Karon. Bato na karon. Ito na ni. Migo! Hoy! Dali na Migo kay nga to tayo Linda kay mangharana ta. Ikaw mo da sa tuba Migo kay ako mo da sa gitara Migo. Kay mapaklara tang ilalinda kay umay ta service lakaw ta kay aron kwanta dan exercise ba. Paway sa tami ko kay kapoy kay bagtas biko. Ipisis ako usa ka baso kay aron ganahan kong balak ni Linda ron. One shot lang para painit sa dunggan migo ba kay ibo ko Linda ba. Kay lingaw na Linda kay dito abroad. Magkita mi ron. Ay, bapa na juga ka. Ano mo ang laki na pa. Oh my God! Wow! Uy, anak! Kung nailis ka, anak! Kung nagaw ka? Siksiya, anak ba? Ay da, si Balutot. Text na kung harana siya na po karon. Kung sa'yo mga kung sa'yo misita, di ko musugot, anak! Samot ako na anak nga di ko musugot o magminyo ka! Balutot, may buhay mo eh! Dahil hindi ipaabot, kung nag-aros-arios musug ka! Papa said, oy! Ano, di mo musugot? Di ko musugot, anak! Pero kung musugot ko, kung saan ko naman kuhaning bayahan eh! Pag inusara ko kuhaning! Ikaduha, ikaw naman sa liga naman panginabuhian eh! Alam ka pa ay, tuma na ka? Di ko musugot, anak! Sige na, alis ako, ngita kong inom! Sa kung sistem itu kay papuntang na Linda. O kuan amigo, ingat kunti sista. Na. May butang anak amigo. O Linda, niya ako mangharana. Kanimo ako mamisita. Uy, usa ka naman. Sabi, gabagam na kayo. Ikaw dito ka magtarong ka. Balak ra koy. Pag kaskas. O Linda. Hari ako mangharana. Pag umabot, ikan sa amit ka. Linda. Tagsa akong maligo. Pero, sumantot na ko. Losyon masam ko sa kabayo. Oh, Linda. Bisag naginuton ko sa kuway. Ako nagkuway ko naong sa baboy nga anay. Ay, si Bantot. Oh, Linda. Kung kita duha magkadayo. Ayaw lang kabulaka. Kay kabihan ako nga bana. Anak ko kada ko 20 ka dosina. Oh no. Oh Linda. Bisag isekto imong papa. Pero murag nga makaw yang mata.
gwapo mo sa gitsura. Uling da. Gantos ko kabukan kabutuan nga akong ginakaw. Pero di ko saya. Doon na ako'y itagana. Dahil usa ka ganun tuba, penting as luma. Ug dahil isnuper usa para sa atong duha ka gugma. Uling da. Kadayo na kasi yung pananay. Kaya itong sabutan ng atong duha. Kaya ako kanimo mga asawa. Sa mga asawa, di juga kasabutan ang ha? no, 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 no.